umagad ni Cebu Governor Pambari 4 nga si Dr. Janos Vizcaino ni pasaka og kasong cyber libel ngadto mga higala sa parente ni kanhi Gobernador Gwendolyn Garcia. Straight to the point. Kining parente sa kanhi Gobernador mga higala nga pareha gyud apelyido niya. Di ko nalingan lang niyang first name mga higala ron di mo sikat. Ato lang ni mahigala iyagi kataw-katawa mga sukid tig paminaw. Ibawsan ron og pasakag kaso. Kay sa man mga higala mo salasigi lang pasakag kaso ngadto kang Governor Pambari 4. Ala, sa usa ka buwan god. Awa pa ka usa ka buwan, tulo ka kasong gipasaka. So karon mga kaigalaan medyo nakunahuna sigurong kampo po ni Governor Pambari 4. Masige ang tagdipinsa ni. So baos po sa pasaka. Mura ni may galag sa boxing pagi counter puncher ni mga higalang ilang kampusad. So karon daw do na mahigalay pagbaos po do kaso. Kay amatod pa mahigala. Di ba sa di basta-basta makigilan kay usagon ni ka doktor mahigala of medicine. Ang umagad ni Governor Pam. Bana ni sa iyang anak nga ususab ka doktora. Yes, Dr. Janos Vizcaino mahigala. Nga gihulagway ni Vizcaino nga malisyoso kayo ang komentaryo. Ang komentaryo mahigala diha sa social media ni atong parente mahigala ni kanhi Gobernador Gwen Garcia. Straight to the Ang point. kumintos mga tao makaingon lang yun mga kahilwa pag yun taon makadawat. Nga pildi na siya mga sukit tig paminaw in taon ang iyang parente nga si Governor Gwen. Straight to the point. Sports lang no. Naman tay eleksyon kay kun man ta kining demokrasya man ta nga nasod. Eleksyonon man gyud na. Otherwise dili na ni demokrasya. So demokrasya man tagaan magigayon ang katawhan nga mao'y mopilig leader. So sa dugay ang kapanahunan sila kamo may nagdumala sa Kapitolyo karon gusto po musuway ang mga Subuanon og serbisyo publiko sa lain pod mga higala nga tao. Lain nga apelyido nga dili gyud mga higala gani gikan sa pamilyang politiko. Straight to the point. Karon mga sukid tig paminaw kay naaman naka-performan, si Governor Pambari 4 unsabay sa intawon Miguelos gobernador. Bag-o pa na mahigalang naglingkod pagka-gobernador. Na timingan pa gyud nga duna mga higalay mga dagko nga mga katalagman atol sa iyang administrasyon. Pero sakto tong giingon ni Governor Pam sa ding ato na interview nga basig ituyo sa Ginoo nga ako'y gobernador karon. Imagine ka ona timing gyud nga siya gobernador mga higala ining panahon nga naa sa kalisod ang probinsya. Kay si Governor Gwen pa mo ay gobernadoron, bida di ko imagine maninghag man lang to. Straight to the point. Why makatingog? Kabantay mo provincial board na bagay bisag gamay ik na lang wa gyud. Ngano man maninghag man. Karon mahigalas Governor Pambi, sa gyud mahigalag nakita mo sa lihok sa gobernador. Perti mahigalang pagtubag sa mga alarma, nag-una mga higala. Bagyo katong linog didto dayon sa Northern Cebu, pag bagyo mahigalab naa dayon. Pero himuan pa gyud sa mga kagalaan ng gobernador. Straight to the point. Dili sila gusto mga sukid tig paminaw nga maka-perform. Kay katawhan nakakita naman nga kanay may sakto nga serbisyo. No? So pangitaag pamaagi gyud nila mga higalang samok-samokon, kanigin anay mga higalang kaso-kaso bisag way hinungdan kanagulang dunay picture mga higalang nga sa SWAT uniform ay man og nag-uniforme na si Governor Pam in taon nga dito sa publiko. Ang giingon mga higala sa elements sa revised penal code nga nagsulot kag uniforme imo gisulot sa publiko ngano man crime against public interest na. Ang atong concern ba nga di ta gusto na impostor kay panalitan mo sud kag bangko magdaka mahigalag rifle nya police uniform di mo natural pasudlon ka kumpiyansa mga higala ang mga gwardiya pero kung musud kag bangko mahigalang gasibilan ka gadakag armalite rifle siyempre dali kang mailhan man di pwedeng impostor but kani wa man maghimong intawon mahigalang gobernador ana. Straight to the Pero point. kila lang basta kay do na mahigalay ko bisag way hinungdan hala kaso wa ra kabuto sa kabuan tulo ka kaso ang ipasaka. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad mga sukid tig paminaw karon baos. Ni baos may galang kampo nga Governor Pambari 4 aron na counter punch ba Tagata ni pagtagad rubutaga mga sukid tig paminaw mo nga kining parente sa kanhi gobernador nga maoy usa nga pildi niya. Straight to the O point. dunay plano makaigalaan nga mobalik mo rematch mahigala katong kanhi gobernador musamot nga maglisod kay number 1 si Governor Pam nakapakita na mahigalag maayong performance. Ikaduha kining iya mahigalang parente nga mo'y nakapilde niyang usa nakapilde ala karon padayon mga higala gyapon sa iyang kalaki yung sa man unsa may masulti sa mga tao kay dili gyud mo pwede makabalik
Inana man mo kabusado. Sige gini mo pangkiha kani adto, naa pa mo pwesto. Antod karon nga wa nas pwesto hala sige gyapon kaso. Straight to the point. Unsa man na harassment mga sukid tigpaminaw. No? Harassment. Aron lang gyud mga higala nga matandog si Governor Pam inay mo serbisyo, matandog ka kinakaidaghang mga kaso mo nang akong unsolicited advice. Focus na diya, serbisyo lang sa mga subuanon. Ipatubag na imong mga kaso nga gipasaka. Karon ibawas po mahigala pasakag kaso. Sige ka na. Pag kinihaay mo din na. Straight to the point. Pero kana ba usa ka pag samok-samok bitaw? Tagain yung chance nga mo serbisyo ang gobernador dili kay samok-samokon aron lang gyud manghigala sa tuyo nga dili maka-perform kay aron nga ipahibawas mga tawo tanawa wa gyud ayo ang gobernador. Gumikan kay gisamok-samok dapon manghigalay provincial board wa gyud katingog panahon mahigalang gobernador gyud nabago toy gihimo nga nitingog ang provincial board. Katong bagyong audit duna mga higalay kwarta. Pila to mahigala ka milyon mga kagalaan nga alang sa mga biktima sa bagyong audit na balik sa National Treasury. Kay di mo sugot mahigalas Governor Gwen nga dili sa may muhatag. Straight to the point. Na-interview ba na to ng NHA, ana? So nabalik mga higalas National Treasury. Kaluoy sa mga biktima sa bagyong audit. Murabag, katos Gobernador Gwen Garcia kaniadto, bahala na goy madawat ang mga tao basta kay dili sa musikat, way ban. Bahala mo. Paugat tong iya mahigala. Kisa may masakripisyo ang mga tao. Straight to the point. So karon gisuwatan ni Governor Pam ang NHA nga kung mahimo ibalik lang ninyo, balag ayaw ipaagi nako. Ditso niyo hatag sa mga tao okay ra gyud. Mo na saktong leader. Dili kay para nimo, ihatag lang sa mga tao. Total mga subuanon na sila. Bahalag ayaw na lang ko i-acknowledge. Ditso ninyo kay maumay inyong patakaran. Mo na sakto. Katong gawin kay yari ng kwarta yari. Kay siya may muhatag dito niya ipaagi pa gyud nato yang card mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Sakripisyo ang mga tao. Karon tanawa, ang si ambulance sa dugay katuigan wa gyud si ambulance mahigala kinahanglan man ang ato mga isla nga naay si ambulance. Ug imo gong patuuhon ang mga tao sige lang kana may Black Hawk. Ug ang mayor siguro dito mayor siguro sa Camotes, one of the towns in Camotes may masakit. Pwede ka na nakuha og Black Hawk. Pero kana mga ordinaryo Black Hawk nga helicopter, my God. Sultiyon tayo tinuod ba, real talk lang ng ato. O ordinaryo nga tao diya, kuhaon ka helicopter, may Jesus Christ. Straight to Ayaw the tag point. istoryahe, anak. So sa kadugay panahon, dugay sa lingkod sa Kapitolyo, wa gyud manghigalay si ambulance. Kanang Bantayan Island nga padong sa mainland, kanang Camotes padong sa mainland. Ngano kinahanglan man ang si ambulance because di adre ang mga expert sa Cebu. Ug dunay mga sakit nga di na madadi nalian, di Vicente Soto dire. Di adre ang mga private hospitals. In fact, kanang mga taga Mindanao, taga Leyte, taga Bohol, ug uban pa ari na sa Cebu tugpa. Samot na kanang isla pila may capacity silang hospital. So umuing ka mga expert bisag butangan pa na ni Governor Pam dihag mga doctors pero dili kalimot ang mga eksperto nga daghan o mga equipment nga daghan di agyod sa syudad. Mo nang itabok na dire. Sa dugay katuigan wa gyud si ambulance. Straight to the point. Karon nga naanay si ambulance, aghimuan lag isyu mahigala. Sa may gusto ninyo nga aron ang taga Camotes wa gyud? Mabalaka mo nga naay si ambulance nga mahatag si Governor Pam? Nga musikat siya dito sa Camotes? Straight to the point. Bida na mga higala ka na bang pamulitika bitaw nga kuan? Bahala na ang taga Camotes, wa mo si ambulance. Bahala na mo basta kadi lang gyud musikat ni si Pam. Babagan gyud. Inana ning klasiha sa leadership mga sukid tigpaminaw. Straight to the Ang mga point. tao may masakripisyo. Tamo, taga-provincial board, tabangin ninyo. Tabangin ninyo nga mabutangan og si ambulance ha. O doon na mga nikuwang daha. Tabangin ninyo. Nga mahatagan yun na. Kay kaluoy basad sa katauhan mga higala dito sa Camotes. Straight to the point. Aron lang yun mga kagalaan sa ilang gusto nga ilang babagbabagan nga dili mahigala way accomplishment si Governor Pam. Ilang babagan mahigala ng si ambulance. Ala, question. Now, nga ko ba, kamo may dugay sa Kapitolyo. Kamao man ka mo anak, mga proseso, gikan sa bidding, padong tanan. Ngano man yung himo Straight to the point. Inyong tanggi himo, kaniadto pa. Straight to the point. Wa ninyo himo Suwa, mga higala, luoy ang katawan sa Camotes. Karon nga naanay mga higalay, nakauna-huna anak, karon nga naanay mihatag og priority anak, inyo sang babagan. Straight to the point. Lakiha dito, kiha dire. Sang klasiha, mga sukitig paminaw. Nakuha ni kasamang RV Veloso ni maong report kagahapon. Kay doon na mga higalay gi-file nga kaso, no?
si kinini ang son-in-law ni Governor Pam Balicuatro, si Dr. Janos Vizcaino Jr. Yan ang gawas po ni sa mga pamantalaan. Mao ni si Dr. Janos Mahigala, wala nako ni ipa bati ni maong video Mahigala kay ma-mention lagi angan atong kuan dai, di na ako to ipa-mention kay di man to public official nya mo sikat nya to. Basta parinti ni Gobernador kanhi Gobernador Gwen Garcia yang gikiha. Kay labihan man sad Mahigala kahingiha karon nabawsan mga sukit ti paminaw. No, gikiha siya mga higala ni Dr. Janos Vizcaino Jr., ang son-in-law ni Governor Pam Balicuatro, dito sa Mandawi City Prosecutor's Office, cyber libel ang gipasakang kaso. Batok mahigalas parinte ni kanhi Gobernador Gwen Garcia. Ang reklamo gumikan kini sa nag-circulate nga mga posts gikan sa verified Facebook account allegedly nga gipanag-iya ining parente sa kanhi Gobernador Gwen Garcia nga nagbutang og mga sayop, mga malisyoso o mga dunay mga defamatory statements mahigala batok ni Dr. Vizcaino mga sukitig paminaw. Kinigod mga higalang magbutang-butang kaniya sa imong kuan Facebook o mga libelos gani na responsable ka sa imong gipanulti din ha. Bago na importante nga bantayanan sad mga sukitig paminaw, no? Naman gud tay kuan god, no? Naman tay freedom of expression but kana mga fake news dili na covered. Kung magbutang-butang kanina mga higala. So ang giingon diri mga kagilaan nga sa 23 page affidavit complaint ni Dr. Janos matod pa mahigala, these false imputations made by niining maong tao were made with no good intention or justifiable motive except to discredit my good name and reputation as a doctor. Straight to the point. Kining umagad mahigala ni Governor Pam Balicuatro nga nipasakag kaso, ingon sa kini mahigala pagbutang-butang nga gihimo ni ining maong tao, wa gi hinungdan. Unya usa ka pag butang-butang di man po na maka-afford mahigalag, dauton na imo nga nadugay ni mong gi muntar, dugay kang nagpundal sa imo nga dinha. Unya butang-butangan lang ka. Kabantay mo itong tawhana mahigalang parintis gobernador kanhe nga magbutang-butang og istorya ba. Bastos pag kayo mahigala sa iyang mga pagbutang-butang og istorya. Muna karon ang ubang mga tao magod mura og mo agwanta lang, ang ubang mga tao mahigala pasagdan na siya, mura di na sa tagdon. Pero magsigig panaot niya bastos kay baba. Oh, wa man to mo follow mga rules. Masa to members KBP. Nya magsalig lang tong tawhana kay mo lagi na agamhanan lagi mahigala mga Garcia kani adto. Kining tawhana usa ni mahigala ni nakapilding Gwen. Nya mga tawo ni Romingo man di tamo kwan, di kita pabalikon ni sila kay abusado man kayo. Di lang igo mahigala sa diha sa iyang social media account ang mga pagpangharas bisig unsay panulti mga sugitig paminaw mo kon bagyod napag mga aksyon nga grabe gyud ka abusado. So karon at least ikauntiran sa mahigala ni Dr. Janos Vizcaino. Sige, kamoy pagkihaay diha. Lisod man kayo mga higalang kaniadto daghan sa pangkihala. Magsalig ba? O karon ibawsan og kiha mahigala. Cyber libel. Matod pa sa legal team, nag-describe mahigala nga ang allegations mga butang-butang lang. Mga ka-doktor na dahil nga imong butang-butangan lang dekin. Di sa lalari mga higalang usa ka doktor may man og kuana tinarong naman na siya pagka-doktor mga kagilaan. Ingon siya nga gibutang-butangan siya, way basihanan ang report unsupported by facts. Ang iyang abogado, ang legal counsel ni Vizcaino, kining umagad ni Governor Pam, mi-emphasize nga kining maong kaso nagbutyag sa fundamental principle nga ang professional reputation of private individuals cannot be used as a target for reckless commentary, online theatrics, or politically motivated attacks. Straight to the point. Anaka, kuha na ni Indekin kay private person maguni, dili man ni government employee. Wa man ni magtrabaho sa gobyerno.
Nya kining maong parinte kanis gobernador Gwen Garcia o mo attack mga higala bastos pakigbaba mga sugid paminaw. Pero bag makadaot ka o mga tao bang mga professionals. Anya dili man ka kuan protected sa freedom of speech anak kung maghimo-himo kag istoryang way basihanan. Muna nga wala kagwanta mahigala. Sakto sana kung na kay rights nga ma-violate mo kuan gyud ka, mukiha gyud ka. Di pod basta-basta makaigalaan nga pasagdan lang sa nimo. So matod pa mahigala nga kining maong mga sayop nga mga statements o mga fake news dili ni protected speech mga kaigalaan. O kini nag-undermine sa public trust, degrade civil discourse, and have no place in a society that values truth and responsibility. Matod pa sa complaint affidavit nga ang mga post nga gipublish mahigala ining ilang gikiha karon nga parinte sa kanhi gobernador Gwen Garcia. Nagabutyag nga ang pasangil din ini nga duna kuno mahigalay pasyente si Vicente Soto butang-butang lagi day magkanang pasyente Vicente Soto gikumpil kuno mahigala gipugos kuno nga kini ni ang adto mo palit og medical supply sa usa ka specific supplier. Unya kuno ang presyo kuno mahigala gipaburot in exchange for a commission. Straight to the point. Ayaw man kay na maghimo-himo gud istorya mahigala ning tawhana. Magbugna-mugna og istorya mga sukid paminaw di karon gikiha siya mga kagalaan. Mas mayo man sada kay mura mo gyud magkasukol ani niya nga pag-abusan na lang ba. Magsalig mahigala sa iyang apelyido, magsalig unsa sa kagamhanan, nya siya pod manghigala medyo kwansad mo na mga tao dili na lang mobangga niya. Nya pasagdan lang nimo na asa naman tong rule of law sad ug mao na mga sukid paminaw. Straight to the point. O kinis Dr. Janos wa na kagwanta. Giklaro mahigalan Dr. Janos Vizcaino ang umagad ni Governor Pam nga he is not affiliated with Vicente Soto Memorial Medical Center and that his orthopedic practice is conducted in Chongwa Medical Center and University of Cebu Medical Center. Dili sa konektado. So kining iya mahigala himo-himo ra gyud istorya. Wa man siya di man sa konektado sa Vicente Soto Hospital. Konektado sa Chongwa Hospital o sa kinini ang University of Cebu Medical Center. Nya pag himo-himo istorya may pasagdan lang gud nimo na. Mura mago mag-abusar ba nga maghimo-himo istorya bakakon kayo. Pag himo-himo istorya, ngilngig kayo himo-himo istorya tawhana. Wa gyud mahigalay kamatuoran ba himo-himuan lang kanya ang panulti magkagalan foul kayo gyud. Straight to the point. Ayaw nyo papaminawa mga bata kay bida. Labihan ka, bastos kayo mga sukitik paminaw. Inistoryahan may galab. Wagi, kuha ng baba mga kaigalan, wagi, ethics. Unya, kinini ang iyasad nga gidinay, ang iyang any connection to Swordstick Medical Supplies Incorporated. Ang supplier allegedly mentioned ni anang maong post. May sa bitaw nga kwan. Aron nga makatilaw sa di lang kasi siya may sigikiha mas may pod nga siya mabawsan ba siya po ikiha. Straight to the point. Bawas malamang kay mo ra magud og ka wa say lingaw makikilan sige pangiha so ikaw sige la mo panagang diha. Di karon counterpunch sa boxing pa ni mahigala ba kana banggi sumbag ka wala gyud ka mo bawas. Mas may pod na mo counterpunch pug kay. Straight to the point. Bawas pug ka panagsa. Okay, so mo ni mahigala ang nahitabo. Kay ang pasangil mo sa post ba kay galaan nga kini kunong duna kunoy dili sa Vicente Soto mahigala akusahan si Dr. Vizcaino nga ipugos kuno ang mga pasyente kuyawan na pasangil day. Nagihimo-himog istorya nga pugso na mga pasyente adto palit aning maong supplier. Nya dunay commission kuno si Dr. Janos. Sawa man taon ko maginana oy. Grabihas butang-butang mahigala matod pa niining Dr. Janos. Iyang gidinay ka na nga connected siya sa Swordstick Medical Supplies Incorporated, ang supplier nga maoy gipasanginlan mga sukid di paminaw. Not only are these grave accusations, but all that he says are not true in the slightest. Limang kaday, kabakakon kayo. O pasagdan ko nimo na maghimo-himog istorya, sige pamakak, himo-himog istorya, maanad bangod. Bisag kinsa lang tawhana, himo-himo ag istorya. Nya walay mo reklamo mga sugid paminaw. At least karon okay na imong gihimo.
Dr. Janos, importante mo na mag dili tinuod ng tanan, gibutang-butangan ka, siyempre algabyado ka. Di lalim na, abot ko ka ng profesyon pagka-doktor. Nya human gubon na mong pangaan din sa way hinungdan. Mura ni tawhanag, lisensyado sa bisag unsa lai sulti mga higala sa iyang mga post diha. Straight to the point. Dili na sa appeal sa freedom of expression. So ingon siya may higala nga kini ni ang dili sa connected sa sword stick, di po siya connected. Wa gyud bisag gamay na lang siya. Ingon siya mga higala nga not only are these grave accusations but all that he says are not true in the slightest. Wa gyud bisag gamay kamatuoran. Kanang iyang gipanulti. Murag bisag anino na lang wa gyud. So wa palabya ni Dr. Janos. Mas maayo po na kayo may lingaw ning tawhana gud. Maayo po na lingaw po siya panagang sa iyang kaso. Di po maayo nga sige na siya sige kaso di kadto mga taong algabyado labon wa na sa gahom. Mubaw sa kaso. Mao ni mahigala nga tan-aw ko kadtong iyang parinti nga si Governor Gwen Garcia usag yun na nga mga tao di na gyud ganahang mobutar gawas ka bati kitog batasan bati kay to mahigala pang gobyerno niya sa Kapitolyo di apod mahigala iyang parinti nga nakadugang pod sa iyang kapildihan Straight to the point. may mga tao di tambutar ano mobalik na skuan tan-awa ko ng iyang parinti nga abusado kayo napas gahom mahigala politik abusado nya karon bisag wa na galis gahom sige gyud pagpangharas kinsa man kang tawhana ka. Ang mga katawhan na gyud mo imo kwan mo na mga tao nga sugbuanon. Lisod mo kayo nga dunay mga abusadong kwan ba? Kani mo ni mga higala ang yang legal team. Di ba ni si attorney kwan day? Dila sir na ba ni? Di ni mao. O sa mga lawyers. Okay. So gidinay niya ni. Di man siya connected sa Vicente Soto. Gimuhimuan sa istorya nga. Connected sa Vicente Soto, doon ako na connection dito sa Sword Stick Medical Supplies, adto papaliton, aron doon na commission. Grabe ng istorya ha, Grabe ng istorya ha. So, at least okay, sukla na siya mahigala. Way mo sukol, good, murabag, ang uban, mahadlok sa legal, mahadlok kay mo na iyang apelido, mahadlok mahigala sa kuwan, tanan, sa tanan aspect ng hadlok ang katauhan. Nya magpabilin lang tayo anak nga mga hadlok ang mga tao. At least ka na, sukol na Dr. Janos. Sakto na imong gihimo. Uway ka matuuran, di na, butang-butang ra na. Gidaot imo nga, di okay kiha. Straight to the point. Isa pa tong uban nga gidaot-daot lang. Kita katapat yun. Kung kayo sobra ka abusado ba nga, di mo masabot mahigala. Mao ni usas na kapildi ni, kanhi Gobernador Gwen Garcia. Ingon si Dr. Vizcaino mahigala, I never have taken a commission for the supplies purchased in the practice of my profession as an orthopedic doctor. Wa gyud kuno siya mga higala, never gyud nga nakakuha siya commission sa mga pagpalit o mga supplies sa iyang pagpractice mahigala sa iyang profession as an orthopedic doctor. Wa gyud sa kasuway ana. Diba ka butang-butangan na kanay nana? Not only does this allegation imply a huge breach of trust with the patient, but it is also considered highly unethical in the field of medicine. Straight to the point. Ikaw, tao kang tarong mahigalan, tinarong ka sa mong trabaho, niya na tigbutang-butang nimo. Usay mo ka na magbutang-butang, pasagdan lang nimo. Mukuan magud na. Kana bang magtuon sa naguban nga tinuod ba? Mani tubagon gyud nimo. Lisod man kay butang-butangan ka nga kuan. Kita bitaw may gala butang-butangan tawag na magbutang-butang na to, di mo pwede di palabyo nimo na di nimo tubagon. Imo ganang i-explain. Lisod man kayo mo ni doon lang mga tao hinog na tinuod ng tanan kay ano mo tubaga. Okay.